simple lamang nga adlaw na himong mahinungdanon human nga nagmabulukon ang gipahigayon nga ika-53 nga founding anniversary sa Provincial Engineering Office niadtong Hulyo 28, 2021. Tumong sa ang pagpaligon sa teamwork sa nasangpit nga buhatan aron masiguro ang tukmang pagpadagan sa ilang mga tahas ug aron sabang tanang programa nga nakaangkla kanila paspasog epektibo nga mapatuman. Si PEO Head Engineer Mario Batar maoy saksi sa mga dagkong kalambuan sa mga proyekto sa lalawigan. Sukad milingkod isip amahan sa lalawigan sa Misamis Oriental si Governor Bambi Imano. Hinungdan kanunay niining gipaluyuhan ang tinguha sa administrasyon niini. Sa pagpahigayon sa ilang founding anniversary, duyog niini ang pagsubay sa mga safety health protocols. Gani, duna sila technical conference sa maong adlaw nga nahimong usa ka highlight ang online refresher alang sa civil service law nga dako og kahimuan sa tanang empleyado. Isip usa ka higayon aron sa pagdumdum sa mga kaagi ug mga kasinatian sulod sa mga katuigan nga nahimong kaabag sa panggamahan ng probinsya ang kinatibuk ang puwersa sa PEO mitataksab sa mga empleyado ang Code of Conduct and Ethical Standard isip mga government employees o public servants. Wala sab gikalimtan ang paglakip sa mga kalingawan nga mao ang indigay sa TikTok, Mobile Legend ug Trivia nga gikahinaman sa tanang empleyado hilabi na nga nahimo kining higayon nga nakaginawa sila sa makadali gikan sa kabisi sa inadlaw-adlaw nila nga panarbaho. Dako ang kalipay sa buhatan sa Provincial Engineering nga bisan sa nasinatiang pandemya ning panahuna. Ang ilang hiniusang pagtinabanga sa pagserbisyo sa tanang katawhan wala gayud na balda. Gani mikabot pa sa daghanang mga kalampusan gumikan sab sa maabtikong liderato sa amahan sa lalawigan, Governor Bambi Imano. Kauban si Benboy Bagyan sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.